Salamat, congratulations sa provincial government sa Bukidnon. Sa daghang katuigan, ang kabukiran nahimong Pinoy-anan sa mga tao kinsa nagtuo nga ang armas maoy tubag sa ilang pakigbisog. Apan sa kinabuhi, ang mga kasinatian mao mismo ang mupukaw sa kamatuoran. Mga higala ang istorya sa kinabuhi ni Tatay JR. Sa kami nga doibi nga malagsoon, ako ra ang nagkuhan sa ila kanang nag-MPA. Ba sa kadugay na nga panahon, nakita ko nga usadi kasayop kanang pag-ubad-ubag ko sa ila. Dili lalibab akong kahimtang. Kay tungod nga naay panahon, makakaon ako, ayahay na lang. Manay panahon nga di ko kuan naay isa ka simanag yun. Nga way kaon na mo tubig ra. Tubig ang among gikaon ni nanay mo. Si Tatay JR, sulod sa pipila ka katuigan, nagpakabuhi isip kabahin sa Communist Terrorist Group. Kauban ang iyang asawa nga si Nanay Lenny, kinsa usa-usab ka milisya ng bayan. Apan sa nagkadugay, ang kakapoy sa lawas ug ang kahidlaw nga makauban ang pamilya maoy nakapahunong kanila sa pagpadayon. Hantod sa sige namong dagan ang pagkuan na kining akong uban tungod sa kaluyan na namo miabot gyud takna na musulin na kami mo gawas na kami sa kalihukan. Sa tuig 2025, determinado silang misurrender pinaagi sa 1st Special Forces Battalion sa Philippine Army. Sila gidala didto sa kampo sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ug didto usab nila nakit-an pag-usab ang paglaom pinaagi sa Balay Takalinaw sa probinsya sa Bukidnon. Sulod sa duha ka bulan nga deradicalization program sa Provincial Government of Bukidnon, dili lamang panghuna-huna ang ilang giusab. Gibag-o usab nila ang ilang pagtan-aw sa kaugmaon. Sa pagsulod ko dinhi, daghan ang akong nakatunan dinhi sa pag-abot dinhi. Una, kabahin sa pag-ampo ang Ginoo. Kaya dito sa ila, di magod sila kampo. Na mga yun nila nga way Ginoo. Kaya ang ilang Ginoo, kuan man, bumanang pusil. Na dili pa na ako na matguni sa Balay Kalinaw. Importante pa sa tao ang pag-ampo. Human sa programa, nakadawat na usab si Nanay Lenny sa iyang ICLIP assistance ug si Tatay JR nga gikan sa DSWD. Samtang nagpaabot si Tatay JR sa uban pa niyang benepisyo, ilang gisugdan ang pagplano sa panginabuhian gamit ang ilang nadawat gikan sa kagamhanan. Ako dam ko sa akong pamilya, mabukwal. Kaya sabi na matapo kami. Naghapsay ang among kahimtang, bahala kong pobre. Buka na nakapasalamat ko sa Ginoo nga ikaluyan pa niapong ko nga hantod karon nakaabot pa gid ako dinhi sa Bukidnon sa Balay Kalinaw. Karon, ang ilang destinasyon dili na ang kabukiran, kundili ang ilang panimalay didto sa Balingasag, Misamis Oriental. Gumikan kay Whole of Nation approach man ang EO number 70 ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte, sila una nga gitugyan sa LGU Balingasag. Pinaagi ni Municipal Mayor Attorney Alexis Esquina subay sa koordinasyon sa opisina sa Balingasag MSWD. Salamat, congratulations sa provincial government sa Bukidnon. We have this very noble project. Siguro salamat. I hope masustain ninyo. That's good. To let these people feel that government is serious, sincere
So okay, salamat kayo. Thank you po Ah, kayo, Mayor, sa sige, inyong okay. tabang Wala, trabaho. Trabaho. Kami magpasalamat sa inyo. Sa Bukidnon, padayon nga gisuportahan sa provincial government ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program pinaagi sa Balay Takalinaw. Importante gid ang pamilya. Kay ang pamilya ta, muragid mo tabang sa ato. Bukan na yung pinakaportante sa ako. Salamat sa kuwan din sa Balay Kalinaw o labi na kang Gobernador Rogelio Roque. Nagpasalamat ko nga gitagaan kami o kagawasan nga matipon-tipon kami sa akong mga pamilya. Ang tinuod nga kadaugan, dili makita sa giyera, makita kini sa pagpauli.